So what's up mga ka-idol? Karon day no. Bago mang naog ang amo ang kapitan sa barko. Manaon na pod may og kuan guys kanang sinugbang nga kuan ba saging. Unya napoy sinugbang nga kuan lumayagan nga buwad. Namo mga idol nangaon sila mga idol. Lupapa dol. Lupapa na siya. Abi man ako lumayagan magugpurma dol. Lumayagan na siguro dol. Lahat dol pero ako dalumama. Dalumama mo ha. Sige no. Perti na kayong kaon nila mga idol. Ano? Kini mo among kapitan sa barko nga bagong naog dolo kani nakayelo. Dol, tanaw sa dol be. Mo ni among timonil ito sa barko mga idol. Bagong naog ni iyahan ning bangka ni mga idol. Yang libre ni dol. Yang libre ni tanan. Sinugbang saging og kanang dalupapa nga sanay lumayagan. Kuha na mo na dol gigagwa dol. Kuha nila. Awan na lingaw na kayong mga hanggaw mga idol. Dara. Kining among kusinero pod mga idol. Na mo na among kusinero kani si Idol Aidan. Nya kana mga idol kana mo na asawa sa versus nga bagong naog. Mo na asawa mga idol. Dara lingaw na kay mga hanggaw. Awa na. Perte na kay mga busog na kani mga hanggaw ni kinaon na ning sinugbang saging unya. Saging lumayagan. Lumayagan saging. Wa na. Lingaw na kayo. Wa na. Kuyawa kayo no, murag kanang dahon bang laya. Kisugba. Perfect ano, perfect. Perfect lagi. Lamian kayo. Mo ni nani may mga idol. Basta naay makakwarta na mo sa mong grupo, kay bagong naog magid nga mong kauban nga versus kaon din may mga idol. Perting kinananay na sa mga hanggaw mga idol. Busog na guys sila no. Manana gid may mga idol. Food trip tirada ba, food trip. Mukaon ba mo inani mga idol? Saging nga gisugba? Lami kina dol. Sige, kinsay nakasuway na be, comments kuno mo mga idol. Saging nga gisugba nya kuan, parisan og bulad. Comments lang mo mga idol ha kung kinsay nakasulay ana mga idol. Awa na, saging nga gisugba. Okay. Karon pa day ko ani no. Dol ngaon. Sige, kaon mo kayo di mga idol. Idol Roland. Unsa may imong may kaistorya karon? Lami dol dili. Lami dol. Ha? Lami. Okay. Atong kapitas barko unsa may kaistorya nimo dol nga mabagi pagbalik nimo no? Nga kuan, okay ra ka dito sa imong gitrabahoan nga barko dol? Football ko kay bangga man ako. Football kay bangga. Wala mga dol. Gutom na mag-content dol. Basta mag-content dol, gutom man god. Wala man namon daddy ron. Panginabuhi mo diha kay wala des daddy. Sige bira mo diha. Nalingaw na kay mga hanggaw dol. Okay, salamat kay mga idol. Thank you for watching. Bye-bye.